Usa ka maestro nadakpan uban sa mga drug pusher sa gihimong nga anti-illegal drug operation sa Badian. Mental hospital na alarma na sa kadaghan sa mga drug addict nga gidala ngadto kanila. Kapulisan misugyot nga ipa-drug test ang tanan nga mga empleyado sa gobyerno. Mga operators bihangyo sa LTFRB nga dili lang usay ibatuman ang pagbutang og seatbelt sa mga school bus kay way mapalit dinhi. Kapulisan mihagit sa NBI sa pagmatuod sa ilahang mga pasangil batok sa pulis nga giingong misuway og suborno aron buhian ang mga dinakpan nga Koreano. Maayong hapon, Cebu, Kabisayan. Aniya na ang mga balita uban ang kinatubok ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Miyerkules sa 27 sa buwan sa Mayo tuig 2015. Amo nang hatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Miatubang na sa mga tigbalita ang pulis nga giingong apil nga misuway og suborno sa mga sakop sa NBI 7 aron makagawas ang upat ka mga Koreano nga nalambigit sa sex trafficking niadtong miaging semana. Gimakak ni PO1 Kelvin Tuadles ang pasangil ug buot sa iyang mga labaw karon nga klaruhon sa NBI 7 ang ilang pamahayag batok kang Tuadles. King Perez, Suginlimi. Okay ra kay nga kaluhan naman ko sa police tradisyon nga naging mga problema pero ang ato pag-counter ba nga masulbad maklear atong ngalan nga wag kita gihimong binuang. Emosyonal si PO1 Kelvin Tuadles atol sa subli niyang pag-atubang sa mga tigbalita ganihang buntag. Off-duty siya diyang iyang giubanan ng mga kailang Koreano sa buhatan sa NBI 7 niadtong Huwebes sa gabi. Una silang nagtagbo sa Cebu IT Park. Sawa niyang nganling mga Koreano kay wa makatultol sa NBI. Giklaro ni Tuadles nga wa siya muuban sa sud. Mawawa siya masayod nga ang tuyo sa mga Koreano mapagduaw sa mga nadakpang Koreans. Ingon man ang pag-areglo sa kagawasan nila. Natinga na lang siya nga giduol siya taga NBI o gipangayo ang iyang ID aron i-verify sa wa mahibawing hinungdan. Basing nagkwantong Koreano dito kay na mas lika ubang pulis. Mao to nga na-alarma sad sila nga may nagpulis kuyog nga ang kaso di ra ban dako ba ilang kaso mo to nga tingala sad sila. Pero ka explain na to. Wala man sa kung daghang istorya kay nabulaga man sa kung nadi kaso dito. So wala ka gisuway og storya sa NBI? Wala na. So gikuha ang kinsa nakuha sa ID gani? Wala na sa kung kapamilyar kay gabi inang tugod. Nakurat na lang siya niadtong Sabado dihang iyang nabasa ng iyang pangan sa mga balita nga misuway siya og suhol uban ang duha mga Koreano ngadto sa NBI sa kantidad nga 2 milyones pesos. Gipasangin lang sab si Tuadles nga nagpailang bodyguard ni Peter Lim ang negosyanteng nalambigit kaniadto sa illegal nga drogas. Ako kailangan sa ako kailangan patalin. 5 na katuig nga pulis si Tuadles nga gi-assign karon sa Regional Intelligence Division alang sa Specific Intelligence Task o gipaubos siya og camp restriction tungod sa pasangil. Nadungga ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas nga nasayop lang ang NBI 7 Assistant Regional Director sa iyang pamahayag nga misuborno si PO1 Tuadles. Kung tinuod kini gusto ni Banyas nga mohatag og official statement ang NBI 7 nga nasayop sila og pamasangil. Hinuon mato ni Banyas nga padayon ang maayong relasyon sa PRO7 ug NBI 7. Padayon gyapon ang pag-imbestigar kang PO1 Tuadles, lakip na ang pasangil nga moonlighting ngadto kang Peter Lim samtang wa pag-ibakwi sa NBI ang ilang pasangil. Request ko sana doon if yun na nga ang statement ni Assistant Regional Director Isidoro, kung gaano kalaki o gaano nila ka-highlight yung pag-publish nila ng kanilang sa media ng allegation na nag-bribe daw yung tao. Sana ganun din kalaki yung announcement nila na negating na mali pala yung news report na ginawa nila. You know, just to show good faith. Sa text message ni Regional Intelligence Division Head Pablo Labra II, ilang gisuportahan si PO1 Tuadles nga wa kini musaway ug suhol sa NBI 7. Nakahatag na sabog negatibong epekto ang pamasangil sa NBI, batok ang PO1 Tuadles ug sa buhatan sa RID. Mao nga kinahanglan ng klaruhon sa Assistant Director sa NBI 7 ang ilang pamahayag. King Perez, News 5.
Usa ka maestro sa lungsod sa Badian ang lakip nga nasikop sa managlahing bypass operation sa kapulisan sa lalawigan sa Subo ug Rehiyon 7. Sugin nimi Leslie Caminada Vistil. Ang mga sakop sa Ridsot ni pahigay ng operasyon sa barangay Katmundaan, lungsod sa Katmon pasado alas 2 sa hapon kagahapon, di nang ilang subject nga si Erwin Pagata na sikop uban ang iyang bata-bata nga si Rani Rule. Ang duha ka dinakpan, puros adunay nag-ung-ung nga kaso sa paghupot og armas. Ging dinagko ang distribution ni Pagata nga moabot hangtod sa dakbayan sa Bugo. Kining usa ka dakong putos og medium pack sa gituang shabu, armas ug granada ang na-recover sa kapulisan ug gibanabana nga mukabat sa 1.4 milyones ang kantidad sa drogas. Katong information nga na-receive, tuig na siya nag-operate. Asa siya gikag-supply? Sa atong initial interview, ang yung source is from Monty Boys, ng bago karon nga nagkusog ng grupo karon sa Cebu. Sinabahan mo sa una? Isang suya na. Suya na sila. Sinabahan mo sa una, Win? Trabaho sa unang trabaho. ka? Right. So kung sa Yolanda, dili ka ikaw ni mong kuhan sa trabaho doon. Ano naka-kuhan ka ani? Ginamay? Sakit sa mama ba? So mo rin naka-design kag so drugs. Oo. Pinos? Bring dala. Ay, bring dala ba? Yawa na po ha. Nasikop sab sa mga sakop sa PIB sa lungsod sa Badian ang 5 ka tawo nga naglakip silang subject nga si Ninyo James Pundok alias Jimboy. Nakalawat ang PIB og reklamo kalabot sa pagpamaligya ni alias Jimboy og drogas sa sitio Sulungon sa Barangay Poblasyon. Nasayran nga si Jimboy mo'y mipulis siyang iyaan og uyuan nga nasikop kaniadto sa PIB. Mga drug paraphernalia og shabu nga mo kantidad sa di mo minus 1.2 ka pesos ang nasakmit sa PIB. Lakip nga nasikop ang OIC teacher sa Santicon Elementary School nga si Renante Alienabon kinsa yung nutadong manuyupay sa dapit. Court, then siya na ang nilutaw ng pulis sa magtiayon. Plus pa sa report sa Sipadak na ang iyang balay na himo pang drug den. Gani, kining head teacher nga atong nadakpan, naana po ni sa report nila, subject for validation, pero timing sa pagkandag na itong bypass, dito po siya, caught in the act sa ilang position. Kundi kanang kawadon po ba niya yung mabdos na sa dikaduha itong kung kuha niya walang ko yung mama ko niya kung papa wala din niya ako lang yung kamot po para sa kuha ba kasama din no comment long before Leslie Caminada Vistil, News 5. Hepe sa kapulisan sa rehiyon misugyot nga ipaubos sa drug testing ang tanan nga mga empleyado sa gobyerno. Kay gawa sa mga empleyado sa mga munisipyo nga nagpositibo sa drug test, dunay maestro ang nadakpan tungod sa paggamit og drogas. King Perez, sugin nimi. Usa sa nadakpan na tungod sa gihimong bypass operation sa Police Intelligence Branch dito sa Badian ang acting principal sa Santicon Elementary School nga si Renante Alienabon. Matod ni Regional Police Director Prudencio Tombanias nga angay susihon ng mga nagtrabaho sa gobyerno kung naggamit ba kini og drogas. No guarantee. No guarantee that they are not using drugs. So, yun nga, that's why there is such a thing as surprise drug test. Kaya nga para at least makuha natin kung talagang gumagamit o hindi. Matod sa pangu sa PIB na sayod sila nga tigamitan og droga sa maestro gikan sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission. It will give a big impact. Dako kay na siya nga kuan ka ng negative impact sa atong mga estudyante, most especially nga mag-open na sa ng klase, that their teacher, who should be the role model, is the one really engaged in illegal drugs, and how could he teach his students to evade from illegal drugs when in fact he's the one into drugs. Nasayran usab sa kapulisan nga dunay mga lokal nga opisyales nga nagpaluyo sa tigpamaligya og drogas atol silang gihimong anti-drug operation sa lungsod sa Badian. It will give a big impact. Dako kay na siya nga kuan ka ng negative impact sa atong mga estudyante, most especially nga mag-open na sa ng klase, that their teacher, who should be the role model, is the one really engaged in illegal drugs, and how could he teach his students to evade from illegal drugs when in fact he's the one into drugs. King Perez, News 5.
Maestro sa Badyan nga nadakpan tungod sa paggamit og drogas mag-atubang og kasong administratiba. Giplanuhan usab nga ipa-drug test ang tanan nga mga magtutudlo og estudyante sa high school. Jinky Rosit, Suginlimi. Usa ka fact-finding team ang dali nga gipadaka ganiha sa DepEd Province Division ngadto sa lungsod sa Badyan. Ilang tahas ang pagkuha og dugang impormasyon sa kaso sa maestro nga nadakpan tungod sa paggamit sa gidili nga drogas. Matud ni Dr. Arden Monisit, nadawat niya ang maong report gikan sa chairman sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council nga ang head teacher nga si Renante Alinyabon ang gidakop gumikan sa drogas. And I think also that is inevitable in the sense nga sa kadaghan sa ato mga teachers, we are almost 20,000 na karon. From 16, naka-hire kita og additional teachers niya. So, inevitable tingali nga doon na dyan mga isolated cases nga susamaan. Sa pagbalik sa fact-finding team, ilang hikayo ng kasong administratiba batok sa maestro. Ug tungod kay magbukas na ang klase sunod semana, tambag ni Monisit, they could possibly police their co-teachers kung doon na sila makitaan nga mga kanang dili maayo mga binuhatan, inform the office immediately aron makahatag din ta og kanang appropriate measures para pag-correct sa maong mga kahiwian. ang sipadak nakig-alayon sa DepEd sa lalawigan sa Sugbo alang sa drug testing sa mga magtutudlo og mga estudyante sa high school inig-abli sa klase. Jinky Rosit, News 5. DSWD miauhag sa paghatag og insaktong paggiya sa mga teenage parents aron malikayan ang pag-abuso sa ilang anak. Ang DSWD nanawagan ni ininunot sa paghimo sa usa ka inahan nga giiro-iro sa iyang kaugalingon nga anak. Andrea Patanya, Suginlimi. Nag-viral sa mga social networking sites kining litrato nga gipost sa usa ka Ira de la Cruz Francisco diin makit-an iyang kapin usa ka tuig nga anak nga naghubo ug gihigtan ang liog samtang gipakaon og daw samag itsura sa dog food sud sa usa ka pet bowl. Sa iyang caption, nakabutang nga iya kining bag-ong binuhing hayop. Daling nakadawat og mga pagsaway gikan sa mga netizens si Francisco tungod sa iyang gihimo sa bata. Na-trace sa lalawigan sa Bataan si Francisco ug ang bata kasamtangan nga anaa sa Reception and Study Center for Children sa Department of Social Welfare and Development. Mato di DSWD 7 Assistant Regional Director for Administration Marshall Fernandez, magsilbi unta kining leksyon sa ginikanan nga di pasakitan o pakauwawa ng ilang mga anak bisan lang sa pagkomedya. Ang gibuhat ni Francisco, maisip na nga matang sa child abuse. Some people wala kay bawas balaod, no? Kay bisag wa kay balaod, that's an abuse. So magbantay gid sila pag-post any act na doon violation to women and children or to any individual. Angay usang tan-awon ang mental health sa inahan aron pagsuta kun angayan bagyod ibalik ang bata nga tukaniya. Mato ni Dr. Renato Obra, ang pangu sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto Memorial Medical Center, kinahanglan gyud ipatan-aw sa medical expert ang inahan. Giingon nga di na postpartum disorder ang nasinati niini kay usa ka tuig naman ang bata. Angay sutaon kung doon na ba kini kasungi nga tao ug sa bata na puntang iyang kapungot o kung biktima ba kini sa marital abuse o ubo sa impluensya sa alcohol o drugs ni atong higayuna. So I hope that I can talk to the mom and I hope na somebody will have to facilitate nga may tabo ingon ani to find out kung ang mother ani wala ba some form of psychopathology, no? We really do not know. Maybe naagid siya gipaminaw nga dili maayo siguro sa iyang lawas or iyang pangunaw na for some reasons, no? Kinahanglan sab ipatan-aw sa mga doktor ang bata kay dunay impact sa iyang pagdako ang gibuhat sa iyang inahan ngadto kaniya. Pwede na bisan 1 year or 2 years maana pa nga bata, tender years. Kuan siya madami siyang pagkadako, no? Na maka-remember siya makahinumdum naman ng bata gud nga once upon a time I was this young hitabo ni nako, no? We call that kung adult na siya, we call that remote memory. Nanawagan ang DSWD-7 sa mga dunay anak nga teenage parents nga giyahan silag pag-ayo kay kadaghanan niini wa pay igong maturity sa pagkainahan o amahan. Ila usab nga giawag ang publiko sa pag-report dayon sa bisan unsang matang sa abuse sa ilang lugar ngadto sa DSWD o sa mga law enforcement agencies. Andrea Patenia, News 5.
Mga nagtrabaho sa provincial jail dili na makasud nga magsapato sa ilang trabaho. Gihimo kini sa pamunuan sa CPDRC aron mapugnan ang pagsud sa droga sa bilangguan. Jinky Rosit, Suginlimi. Dinhi sa gate sa CPDRC, giandam kining mga tsinelas nga ipagamit sa tanang empleyado sa pagsud sa ilang trabaho. Gawas sa body search, hilingon sab sa mga gwardya ang mga sapatos sa matag empleyado, pagsiguro nga way kontrabando sama sa drogas ang gipangsuksok niini. Safety, kay mamaya mong info nga anak ko no ipamaslak sa boots kanang sa combat boots ba kanang ilang sulubon. Na niya karon, di na sila makakuha na kay subuon mo sapatos ng duty. Aron mas epektibo ang pagpugong sa pagbalusot og droga sa jail, si Toral mitanyag og 20,000 ka pesos ngadto sa jail guard nga makasakop sa kauban niyang jail guard nga may dala nga kontrabando. Gipaybaw usab ni Toral nga walay nagpositibo sa 22 ka mga piniriso sa provincial jail sa gihimo nga HIV testing sa miaging semana. Ang libreng HIV test gihimo sa mga sakop sa Provincial Health Office. Apan nagproblema karon ang bilangguan tungod sa kadaghan sa mga piniriso nga high blood. Di mo menos sa 200 ka mga piniriso matag adlaw dunay high blood pressure. Misamot kini gumikan sa nasinati nga grabeng kainit sa panahon. Daan naman na pagsud nila kay kuan man lang medical inexode yun nila. Jinky Rosit, News 5. Naghuot na ang Center for Behavioral Sciences sa mga taong nag-umon sa ginidili nga drogas. Kini matud pa sa pangu sa maong tambalanan. Nanawagan kini sa otoridad nga seryosohon ang pagdakop sa mga tinubdan niini. Andrea Patanya, Suginlimi. Naalarma na ang pangu sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto Memorial Medical Center tungod sa nagkadaghang pasyente nga ipang-refer kanila tungod sa pagkagumon sa iligal nga drogas. Matud pa moabot na sa 60 ngadto sa 80 ang ilang average consultations per day, samtang 2 ngadto sa 3 ang ilang admissions matag adlaw, diin kasagaran sa mga pasyente, mga drug dependents. Alarming na ni kayo, bugay na kanyang alarming. Sa isinta ra gyud unta ang maximum capacity sa mga pasyente sa Center for Behavioral Science sa VSMMC apan sa pagkakaroon moabot na sa kapin usa ka gatos ang mga pasyente tungod sa kakuwang sa mga government facilities alang kanila dinhi sa Subo. Matud pa mas nagkadaghan pa gyud ang mga pasyente tungod sa nagkagrabing problema sa drug addiction dinhi sa lalawigan. Dunay grabing epekto sa mental health sa usa ka tawo ang drug use sama sa paranoia. Gani kagahapon, usa ka lalaki ang mikatkat sa simbahan sa barangay Pahak, Lapu-Lapu City kay duna kunoy buot mo patay kaniya. Gibutyag sab ni alias Maria nga nagsugod og nerbiyos ang iyang bana human kini migamit og drogas mao nga iya na lang kining gipa-admit. Ang istorya siya nako, katong gilamtan siya ni gamit siya, maurat to. Sukad ato, nag-nervous siya, na mapatay niya, kanang giaan siya aset. Gipasabot ni Dr. Obra nga ang paranoia, usa sa mga epekto sa shabu nga mo increase sa dopamine level sa utok sa tao nga mo resulta sa schizophrenic tendencies ug command hallucination. Anybody nga daghan kay dopamine will manifest the same signs and symptoms na kanang schizophrenic na pasyente. Na, in fact, the pathognomonic sign of this kind of problem is paranoia. Very suspicious. Wala yung mga tawanan dali kikitang legal problem. Kaya tutukan lang nimo, may mga tutok ka, kada utang plano na ko no. Ang gikagulaan niinig sa moot mao nga nagkabata ang ilang pasyente nga dunay mental problems tungod sa drug addiction ug gani ang labing bata nagpangidaron og 13 anyos. Mao nga panawagan ni Obra sa kapulisan nga mas pangusgan ang ilang kampanya batok sa illegal nga drogas ug inay street pushers, ang drug lords unta ang ilang i-target. Seryosohon sa punta ang pagtangtang ug pagsilot sa mga sakop sa otoridad nga nalambigit sa maong illegal nga negosyo. Akong panawagan is every time nga kamo na maligya og duga, every time nga mahimo mo na nga butang, remember nga wa lang ninyo gidestroy ang kinabuhi anang tawana, kundi inyong gidestroy ang kinabuhi sa tanang membro sa ilang pamilya, sa iyang pamilya o sa society asa siya nagpuyo. Andrea Patenia, News 5. Mihangyo ang mga school bus operators sa LTFRB 7 nga sa buwan sa Hulyo na lang ipatuman ang paggamit og mga seatbelts sa tanang school buses. Leslie Caminado Vestil, Suginlimi.
Gipatawag unta ng mga school bus operators sa Land Transportation Franchise and Regulatory Board kalabot sa balaod nga pabutangan og seatbelt ang mga school bus. Gipahibaw ni LTFRB 7 Officer in Charge Rinaldo Ilnar nga sugod sunod buwan panakpo na nila ang mga school bus nga way mga seatbelt nga alang sa kaluwasan sa mga tinun-an. Limit na tana since reasonable man po yung ilang request ng pagka-July na ta. Ibutan ko dito nga kung na-purchase nila ang sakyanan before sa effectivity sa memorandum itong mga side facing, pwede ko na ito gawaton provided na butan nila ang seatbelt. Siya. O katong mga existing franchise na to, nga doon na ito mga side facing, mga existing franchise, pwede ito patiwason to sila o hangtod sila sa 15 years old pero pabutangan niya po to sila seatbelt. Mihangyo ang presidente sa Cebu Campus Honor Association nga si Sabinugo nga sa buwan na sa Hulyo na lang sila musunod sa mga mando sa LTFRB kay na problema sila sa availability sa mga seatbelts. Nga yung service nga, tanang school service, doon lagi sila yung seatbelt. By this June 8, starting ng classes, manakop sila. Now, nihangyo namin ni Sir Elnar na pwede ba tagaan mo yung magliwi gamay nga time kay most of the auto supply nga, di man sila yung naday dagang seatbelt. Anyway, kung po sa mo dagang eskwelahan, nga magkaon ng seatbelt, di sila kahatag na mo nang nangyayon ni Sir Elnar nga, taga-abay na gamay nila, month or July. Tungod sa mga kausaban, madugangan gyud ang mga balayro nun sa mga mukuha sa serbisyo sa school bus. Ilahin ang pasabton ang mga ginikanan kay kinahanglan kini aron safe ang ilang mga anak. Inana gitu just like nasa PUJ kung mutubo ang plite musaka sa mutubo ta musaka gyud ang tanan inana gyud na well manay magsabot-sabot pa sa miskinikanan kay lisod ka lisod sa panahon ba kay di sa gumi musaka a little bit patay man sa monthly na mo sa sakyanan. Nasayran nga ang makalapas sa mga balaod, sa unang higayon makabayad kini og 5,000 pesos, samtang sa ikaduhang higayon makabayad kini og 15,000 pesos hangtod na nga maabot sa punto nga kansilahon ang ilang franchise. Leslie Caminari Vistil, News 5. Gikuha gikan sa Marine Sanctuary sa lungsod sa Cordova ang reef monitoring structure alang sa pagsusi sa resulta nga natigom niini. Ray Pasaporte, Suginlimi. Alas 9 ganihang buntag ang mga sakop sa Biodiversity Management Bureau kun BMB sa Department of Environment and Natural Resources DNR ni Sam sa kadagatan sa Alegria Sanctuary sa lungsod sa Cordova. Ilang gikuha ang usa ka unit sa ARMS kun autonomous reef monitoring structures nga ilahang gibutang sa dagat ni adtong bulan sa Mayo sa miaging tuig. Ang ARMS usa ka matang sa ekipo sa DNR nga mao'y mo determinar sa usa ka matang sa species nga wa pa maili og ingon man muilasab sa epekto sa climate change. Ang ekipo gidala sa munisipyo sa Cordova ug tagsa-tagsa nilang gitangtang nga gisaksihan ni Mayor Adelino Sitoy uban sa kawani ug mga tinun-an. Gani dunay nadalang gagmayng isda ug uban pa human gisala. Gipasalamatan ni Mayor Sitoy ang taga BNB ug DNR sa malampusong pagkuha sa ilang ekipo. Ang istruktura sa ARMS susama ra og porma sa gasang sa kadagatan. Matud sa taga DNR, duha ka tuig paunta nila kuhaon ang istruktura. Apan wa na sila kapaabot ni ini kay gusto sa mayor mahibaw-an ang resulta. Karong pitsa 15 sa Hunyo, ibalik na sab og butang sa DNR og kuhaon sud sa duha ka tuig aron ikumparar sa resulta karon. Manginao pa nga ang maong sanctuary magpadayon ay ang proteksyon ang ato ibutang istruktura dito naghapon. Sa base na nakita natin kanina doon sa nag-sort, marami siyang kinds ng fish, shrimps and crabs. Ang DNR Regional Office nagplano nga dugangan og laing istruktura sa ARMS ang Marine Sanctuary. Tulo ang ibutang sa ibabaw samtang tulusab sa ilawom aron makuha nila ang kinatibuk-an nga resulta sa pagtuon nga himuon sa partner university sa Caloocan ug Hawaii. So sa amo nga capability so far karon sa coastal and marine, kung makita na to nga ang iyang physical appearance nga similar, dili medyo maka ingon nga maog na iyang ngalan, no? Kay tingali og new species or ni-adapt lang siya because of climatic change. So inana sad ang among gilantaw mo to nga kuhaan mo picture din amo ko nang i-send out kanang uban nga makaya na mo amo gud siya nga mahatag nga kanang mauna siya ang available. Kanang uban nakita na to nga sa gamay nga space daghan og sulod. Kumuday mo dito it doesn't mean nga napuno gyud na siya corals, no?
kay na may nadamage sa bagyo. Matud ni Calizar nga walay makatandog sa estruktura nga ilang gibutang sa Alegria Sanctuary tungod sa pagbantay sa bantay dagat. Ila karong gitinguha nga mabalik ang kagasangan dili lang sa lungsod sa Cordova, kundili lakip na sa ubang lugar sa probinsya sa Sugbo. Ang Cordova usa lang sa 4 ka lugar sa Pilipinas nga gibutangan og estruktura sa DNR nga naglakip sa Camiguin, Cavite ug Palawan. Ray Pasaporte, News 5. Malaumon si Cordova Mayor Adelino Sitoy nga sa di pa matapos ang termino ni Presidente Noynoy Aquino, masugdan na ang reclamation project sa ilang lungsod. Din mukabot sa 1,500 hectares ang i-reclaim gikan sa Barangay San Miguel, Dayas, Pilipog ug Bangbang. Giangko ni Sitoy nga padayon pa nilang gilihok ang papeles ni ini ug gani wa pa sila makasubmit sa gikinahanglan sa buhatan sa DENR. Kung ila nang makumpleto ang tanang resikitos, ila na sab kini iduso sa Philippine Reclamation Authority dayon ngadto na sa buhatan sa NEDA diin ang chairman ni ini mao si Pinoy. Gibanabanang mukabat sa 138 bilyones pesos ang budget sa maong reclamation project. Matud ni Sitoy, usa ang mga proyekto nga makapalambo sa Cordova, sanglit daghan naman ang mga investor ang mububo og puhunan. Sa pagkakaroon duna na gihimong pagtuon ang munisipyo kung asang lugara ang i-preserve sa di pasugdan ang reclamation. The San Carlos people in order to guide us what area to preserve, what area to save, what area to give away. Naya mo sa University of San Carlos, naya mo gihimo sa lower level na. But I'm sure SM has also a technical group. Department of Health miauhag nga idili na ang pagpamaligya og junk food ug mga soft drinks sulod sa mga eskwelahan. Andrea Patenya, Suginlimi. Karon nga nagaduol na ang pagbukas sa klase, busy na ang mga ginikanan sa pagpangumpra og mga pagkaon aron ipabawon sa ilang mga anak. Mato di Mami Lisa, hotdog mao ipaboritong bawon sa iyang grade 1 nga tinun-an gawa sa piniritong baboy ug manok. Kinahanglan kuno nga tarungon ang pagpili ni ini. Kung mga inanang hotdog, kanalan kuan layo pa expiration para kuan ba safe dili madaot. O may nani kinanan fresh gud tan panon kung mga kuan mga kaini isda kinanan fresh gud siya. Tambag sa Department of Health, mas maayo gyud nga andamon sa panimay ang bound sa mga bata kaysa paliton sa kilid-kilid, diin wa mahibaw-i kung limpyo ba ang pagpreparar niini. Tipsab nila mao ang pagpili og mga healthy nga pagkaon nga mokumpleto sa usa ka balanced diet. Food, just observing the low salt, low fat, high fiber diet. Kinahanglang i-practice ang proper hand washing ug siguraduon nga limpyuhan pag maayo ang mga ingredients nga gamiton. So una maganda na especially karne or fish, it should be properly washed. It's very basic good nga maayo gud nga pagka limpyo pagkahugas ang atong karne o ang atong mga isda. So ang kuan gud ang tambag gud sa mga eksperto kung magluto ka ang imuhang cook food dili gina nimo iipon sa fresh. Kung mahimo, likayan nga ipabawon ang tomato-based nga sudan kay dali kining mapanos. Di sabsirad andayon ang sudanan kung init pa kaayo ang pagkaon aron di daling madaot. Angay pabawnan og daghang fluids ang mga bata ug kung di sigurado sa tinubdan sa tubig nga ilimnon, kinahanglan usa kini nga pabukalad. Samtang gitagbo sa DOH ug sa taga UP Manila College of Public Health ang mga water refilling station operator sa Sugbo aron hatagan og water sanitation tips sa di pa sila hatagan og permit to operate. Yung proper storage ng raw water, proper treatment through the sediment filter, meron tayong multimedia filter, and then also uses disinfectants. But the key actually for water refilling station to maintain the quality is the proper maintenance of the treatment facility. Nanawagan sabang DOH sa mga school officials nga kung mahimo, di nila itugot ang pagbaligya og junk food ug soft drinks sa ilang mga school cafeteria. Ug kay lisod man gyud idili ang pagpamaligya sa mga street vendors, hangyo nila sa mga naninda nga siguraduon nga limpyo ilang pagkaon. Samtang karon nga nagpadayon gihapon ang week El Nino, tambag sa DOH nga padad-an gyud og mga panagang sa init ang mga tinun-an sama sa kaw o payong. Andrea Patenya, News 5.
Nagsugod karong adlaw ang tulo ka adlaw nga Summer Sports Fest sa mga pulis sa rehiyon. 12 ka mga police officers tibok Central Visayas ang magsangka alang sa nagkalain-laing sports events. King Perez, Suginlimi. Teamwork may gipakita sa mga sakop sa kapulisan sa rehiyon na tungkol sa pagbuka silang Summer Sports Fest. Sa duwa nga tug of war na ningkamot ang matag police teams nga di mapildi sa kusog sa pagbira sa PC silang kontrang team. 12 ka mga police officers sa tibok Central Visayas may magsangka sa managlahing sports event sud sa tulo ka adlaw. Gipasigar busab sa matag police office ang ilang mga muses. Din mananaog ang muse gikan sa regional headquarters nga dunay premyo nga 5,000 pesos. The gathering today brings us to the notion that doing the best in every challenge reaps a reward worthy of accolade. To the PNP personnel who are about to make their mark in the field of sports, let me express my appreciation for your eagerness in involving yourselves. Mensahe ni Banyas nga mahimong fair ang mga players sa matag duwa sa Summer Sports Fest. Gawas nga makalambo sa relasyon sa matag pulis ang Sports Fest, alang kampanyas nga mao kini ang usa sa mga pamaagi nga magpabiling maayo ang panglawas sa mga pulis. PRO 7 believes that engaging sports activities will promote good health and a natural way to loosen up and let go of stress. Also, you most likely make deeper friendships on the team who can be there for you as a support system, thus promoting camaraderie among members of the team. King Perez, News 5. Nukad to mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, aksyon!